December 11, alas 3:45 sa hapon. Tara! Mayong hapon, mga igsoon. First time na ko ning buhaton. Akong ipakita ninyo pinaagi sa pag-drive ang unsa ka lively, unsa ka vibrant ang Cebu City karon human sa mga lockdown nato. Hinahinay na ta miluag, gitugutan na ang mga tao nga magsuroy-suroy, gani ang mga bata pwede na mosuroy. So akong ipakita ninyo, mga igsoon, kuyugi ko karong hapon, December 11, alas 3:45 sa hapon. Tara! Kinata diri sa may Avida karing bag-o, Avida Towers. Then sa opposite side, may igsoon, mao ni ang JP Morgan. Karaan na ni. Then doon na isa diri, 38 Park Avenue. So excited ko, mga igsoon, daghan kayo mga bago o coming nga mga buildings sa Cebu City. Right turn ta, makita ninyo ang Ayala Mall Central Block. Sa inyong tanaw, mga igsoon, maayo gyud no kung private company ang magda sa usa ka prasani, usa ka kuan lugar gi-develop sa Ayala. Organized kayo, no? Left turn ta diri, makita ninyo, hinahinay kong left turn, makita ninyo ang kining terminal, bus terminal, mga igsoon, no? Askang limpyo ha. Organized kayo. Punta ang ato ang public terminals, ang inanak po, no? Left turn ta dyan sa dire kay doon ako ipakita ninyo kan kayo mga restaurant dire, mga restaurants local o uban mga food chain. Kani dire, mga igsoon, karang taas ka building, makita ninyo, mga igsoon, mao kana ang Cebu Exchange. Atong lockdown, mga igsoon, kini dire ghost town. May gani kay ambot og na-achieve na ba nato ka nag-ingon nilang herd immunity. Ang hinaot nga di na magdaggan ang infection. So kaning number of cases nga mo positive sa COVID aron magpadayon gyud ta nga open. Sa inyong lugar, mga igsoon, init na, wala mag-uwan. Dere sa Metro Cebu,
I don't know sa mga lagyong dapit, sama sa Naga, Karkar, I don't know kung init na. Pero diri sa Cebu City, Mandawi, kaning mga sikbit nga mga municipality o ubang syudad, apil ang Lapu-Lapu, init na ta. Patimaw na ang adlaw. Left turn ta diri Maigsoon aron makita ninyo ang likod nga bahin sa Central Block sa bagong Ayala Mall diri sa may IT Park. Kuting dako sa hump mga Igsoon, medyo kakapatuyang padagan na rin. Dagko keng hump. Mayo rasad. Makita niyo sa unahan mga Igsoon, katong pyramid nga restaurant. Di na lang tamusuhod na to kay masin traffic ta. Kung narabay natanggong dito nga mga sakyanan kay naghuot atong U-turn slot dito. Karon gawas ta diya sa may Salinas Drive niya, liko ta sa Archbishop Reyes Avenue, and then sud ta sa Cebu Business Park, another Ayala owned nga lugar. Mao na kana siyang nahimong Central Business District sa Cebu. So see you later mga Igsoon, kay medyo traffic pa man aron di masayang atong baterya. Time check mga Igsoon, alas 3:55 na nata sa Salinas Drive. Sa atong kilid mao na kini ang Cebu Exchange mga Igsoon. I don't know kung makita ninyo kay nga akong GoPro gatubang man sa daan nya, naka-mount siya sa gawas, mga sa windshield sa gawas. So wala ko'y way nga ako siyang ma-change ang iyahang angle. So pasensya lang kayo mga Igsoon. By the way, doon na ko'y bagong upload katong Christmas tree sa may Fuente Osmeña Circle. O wa pa mo kakita, palihog na lang ko og tanaw. Sigurado ko nga malingaw mo, basin og maingganyo pa mo nga musuroy ngadto og i-feel pud ninyo nga Christmas is just around the corner mga Igsoon. Right, moving na tayo mga Igsoon. Proceeding na tayo sa intersection sa Salinas Drive o Archbishop Governor M. Cuenco Avenue. Ang kaning left turn dito sa may flyover. Ang left turn pa doon ka na sa Manila Road. Governor M. Cuenco siguro na siya mga Igsoon. But ang kaning right turn padung ato sa Ayala, Archbishop Reyes. Nata sa kilid sa may TESDA Region 7 Cebu City ang ilang head office na rin sa syudad sa Sugbo. Shout out day sa mga taga Karkar. Puhon, musuroy ko sa inyong lugar kaya akong tilawan ang inyong ipasigarbo nga lechon. O maghimo ko og vlog atong itandi ang inyong lechon
sa lechon food sa Talisay. Shout out sa tanang mga taga Talisay, mga Talisaynon. Maayong hapon ninyo diha. Hinaot nga malipayon kamo, ilabi na karon nga gadong ang Pasko. Atong ipatigbabaw ang gugma o pagsinabtanay sa suod sa tuang panimay, labi na sa atong mga kabanay. Right now mga igsoon, nanata sa Archbishop Reyes Avenue. Makita na to ang mga tagas kayo nga mga buildings diri sa may Cebu Business Park area. Dagang bako diri mga igsoon. Mga igsoon, we are about to make a left turn. Musuot na ta diri sa Cebu Business Park. Nata sa ilawom aning flyover. Flyover ng labang. Kasi maglibog mo kung so anang overpass o flyover. Anyway, we are entering Cebu Business Park. Ganahan ko diri mga igsoon, sometimes mo jogging mo ko dito sa may likod, dito sa may unsa na siya nga building dia likod anang may EXL. Usahay mo jogging ko dia. Lahi yun ang privately managed communities and para sa ano yung mga properties. Kay doon na dyan organize kayo mga igsoon ba. By the way mga igsoon, makita nimo diha sa right, doon ay itungkod diha ang kanang usa ka building nga gitawag nila nga iconic daw ang design, iconic daw. Murag Cebu Land Masters mo siguro kaning Masters Tower Cebu. Mao na kani siya mga igsoon, Seda Hotel atong kaniadtong unsa kay na siya lang? Katong kaniadtong Marriott o Marriott unsa na pag-pronounce na. Seda Hotel. Sa IT Park doon na po yung Seda Hotel nito. Sa ibabaw yapon o kanang sumpay ra sa building sa Central Block, Ayala Mall. Normal lang Cebu City mga igsoon. Hinaot nga nalipay mo kung katong mga Subuanon nga naapas sa laing dapit, labi na tong mga OFW, makalugar mo bakasyon nga mo aron matambalan ang inyong kamingaw sa inyong lugar na tawhan. Green light, go na ta mga igsoon. By the way, tomorrow September 12, December 12,
mo li ta pagbalik sa Causeway kay akong nabasahan sa CCLEX website nga taas na kuno ang agi nila sa pag-ispalto sa maong Causeway. Ginhawa nako nga makakakuha og coverage karon ban apigin nata sa oras mao nang akong suwayan paningwaon ako ugma sa buntag mga igsoon na maka suroy ngadto sa Cordova. So kita-kits ugma sa Cordova mga igsoon. Left turn ta nga rin mga igsoon, akong ipakita ninyo ang nindot nga parte Sugbo Mercado dire sa left side, and then dire ko ga jogging mga igsoon, lagsa jogging, layo man gud Mandawi man ko. Ang akong bahay naman sa Mandawi, so medyo layo. Apan kung makalugar, jogging ko nga rin sa Cebu Business Park area. Nindot kayo kay kita ninyo luag ang iyahang sidewalk, doon ay mga grass part nya, doon na po yung mga convenience stores, pwede ka makapalit sa imong mga tubig, snacks, kape. Nindot dire mga igsoon, anang adlaw pare karon, Sabado or Biyernes sa hapon kay dibo kayo daghan king tawo sa may Sugbo Mercado sa Cebu Business Park dire sa Ayala ug ngadto sa IT Park. Daghan kang kapilian. Makita ninyo mga igsoon, alas 4 pa karon doon na nag-jogging. Nga dili ka maglisod pangita og kaparkingan kay daghan kayong parking spaces, although naay bayad, but kay bawo naman ta mga igsoon dire sa Sugbo nga doon na magibayad ang parking. Manlagsan lang ta kakita nga way bayad. Say paman gani doble kay dunay mangulikta nga dunay resibo, napadyoy kanang lain nga parker ang ulikta po. Sige ra kay buhay-buhay po na nila. Ang ako din kamera medyo nagdungo. Sige ra kay sa sunod akong yun siguraduhon nga di magdungo kay nakita man noon ng hood sa sakyanan. Sayang ang space, adto pa tato makaabot sa mga babaw ba, makakita pa mas mga tag-as nga mga building unta kapan. Wala na mount naman ako nya. Sugod naman og recording sa sunod na lang mga igsoon. Musuway tag left turn o makaya na itong left turn nga rin. Abot ito sa may Metro Ayala area. Adto na to tapusan na to ang vlog karon adlaw may igsoon. I hope na enjoy mo. Salamat kayo sa pagkuyog nako karong hapon na amping mo kanunay may igsoon ha. Ilabi na karong panahon na doon na pag nagdatagaw makagaw. So kanunay amping inyong lawas, kaon sa insaktong pagkaon, katog sa insaktong oras, o ampingi ang inyohang mga kabanay. Making a left turn mga igsoon, proceeding to Metro Ayala area. Ako na kayong kausaban sa Cebu City mga igsoon, no? Gikan nga tong butan lang nato mga 10 years napo katuig nga milabay. Ako jud kayong kausaban
Mao lang ni ang downside mga igsoon, basta samot kadako ang usa ka syudad, mukuyog yun na ang pag burot sa population, kuyog ang pag daghan sa mga sakyanan, mo resulta kana sa pollution and traffic. Sometimes kuyogan pa gyud sa criminality, apan challenge na siya sa to ang gobyerno. But atag na nato ang ato ang pagsalig sa Ginoo ug sa ato ang mga otoridad. Mga igsoon, again, thank you so much. Advance Merry Christmas kaninyong tanan. This is Gawins of Cebuano 123. Kanunay nga mosulti nga magpabilin gyud tang mahapsay. Your own style, that's just slang for you, ain't got it though. Talking like you got it, that's a problem, I might let them know. Freeze you like I'm Elsa, so my let it go. Eeny, meeny, miny, mo, head to toe. Said you got your own style, that's just slang for you, ain't got it though. Talking like you got it, that's a problem, I might let them know. Freeze you like I'm Elsa, so my let it go. Eeny, meeny, miny, mo, never know. Talking like Geronimo, get dropped down like some dominoes. Blues and greens and pinks, I got a lot of those. Yeah, you know, talking slime, I can't relate to snakes, I see a lot of foes. Eeny, meeny, miny, mo, head to toe. Said you got your own style, that's just slang for you, ain't got it though. Talking like you got it, that's a problem, I might let them know. Freeze you like I'm Elsa, so my let it go. Eeny, meeny, miny, mo, head to toe. Said you got your own style, that's just slang for you, ain't got it though. Talking like you got it, that's a problem, I might let them know. Freeze you like I'm Elsa, so my let it go. Eeny, meeny, miny, mo, 10 toes. Keep it thorough, stepping out for sure, though, time to let them know. Rubber band bands, I got a lot of dough, oh for sure. Working around the clock, sometimes I need me more than 24. Eeny, meeny, miny, mo, head to toe. Said you got your own style, that's just slang for you, ain't got it though. Talking like you got it, that's a problem, I might let them know. Freeze you like I'm Elsa, so my let it go. Eeny, meeny, miny, mo, head to toe. Said you got your own style, that's just slang for you, ain't got it.